everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila Libat. Hello? Tabang! Maluoy ka! Kikidnap ko! Kasal na ko karon pero kikidnap ko! Oh, Tingog taon, oy! Tabangi ko! Layla! Oh, Rexon, ikaw na! Layla, unsa man yung binuang nga? Oy, oy! Ako'y mangutanan nimo kung nasa rin binuanga. Pero ikaw may bitubag ng number sa cellphone nga diya sa kwartos bay, ha? Nagidanan ako sa mag-kidnapper. Oh, ang butoy! Ah! Ay kung ilara, ha? Imo ni plano, no? Ha? Drama ni nga gikidnap ko, unuhay, pero tinuod, ganahan ka pangwartahan si Papa Luisito. Klaro kay pattern, do! Hoy, ay ko pagsangin li, ha? Sa? Ay ko pasangin li. Kay, nangita sa kunin mo. Kaming duha si Noy Tigoy. Kalayo na ba naglagpot si mong utok, eh? Angang! Ganong magduda, gutaon ka nga. Ako'y nagpakidnap ni mo. Angang, B! Ikaw may mitubag karon, hindi ikaw kidnapper. Saan taong ka, oy? Kaklaro ang Rexon. Hoy, day! Nangita sa kunin mo, eh. Kay, nabalaka ko nga, basig makuyapan sa kabalaka si Tito Luisito. Ugmay mo ba? Kuwaasi mong huna-huna nga ako'y napakidnap ni mo. Kay dili na mahitabo. Kung dili kay utok sa tanan, B. Ngano ikaw may nakatubag sa kutawag, B? Ha? Oh, ba't lang? Anong may number na ko ang mga kidnapper? Giyon sa naman kanila, ha? Kibiyaan to rin suits, bay, oy. Ako naman ganin nagtangtang sa kong kapus. Ah. Mingo pa kay diri. Unsam nang baya ang ilang gidadaan mo? Ihulagway ang iyang pintal o ang atop ini. Puwa ang atop. O, Juan, wala siyang down na. Pero taas kay siya kural. Unsay kolor sa iyang koral? Juan, light blue din sa sod. Ambot lang kasi sa gawas. Unsay agianan paingon diha, ha? Ay, ambot oy. Kaya gitaptapan man ko nila pa yung diri. O diri na ko sa sod sa parin nila tagtangi sa tap-tap. Oh, unsa? Kun mauna, wagid kay nakita sa lugar nga inyong giagian? Ay, wala lagi town, uy. Unsa ko gitaptapan sa inyo? Di ka na makakita. Pilusopo maghihapon kay? Di taro ka pagitaon ron. Kung di ko nimo pangitaon, ihatag ni Papa Luisito kini number nga akong gigamit. Aron sila mangita na ako. Ako'y mangita nimo. Isulti ang tanan nimong mahinumduman. Ay, usa ra gid kabutang nga sure ko. Ni ako sa South Dapit. Oh, unsa? Oh, tinuod gyud ang gitext nako. Unsa gitext nimo? Nga niya ka gida sa kidnapper sa South. Unsa? Sige na. Pag-una-una na diha kung asa ka dapita karon. Kung unsa imong giagian. Last nga naong sa krasada nga imong giagian gud. Butoy, di na ko kahinumdum. Kay taas-taas mo ginamong dagan. Human ko na tap-tapin sa mga mata. Kinsa may kauban nimo diha? Oh, wa. Bibiyaan lang ko sa mga kidnapper. Oh, gibiyangan di ka. Gawas na diha sa bahay. Unsa pa may gidugayan nimo diha sud sa bahay? Oo, sir. Pero, ilisan na ako niya akong Buddha. Hello? Hello? Giupres maldita. Uy. May nag-text. Address man yung iyang gi-text. Hao man sa sa kong lawas ng sinina nga nabilin din ni Sol sa kwarto. May nikid makalihok na kong maayo. Magawas ako din sa bahay. Nakalak manipultahan? Hoy! Ablihin ninyo yung pultahan! Hoy! Bangkong na kinabuhi, Gipriso mo ko din, oy. Kinsa mo kayo nagkidnap na ako?
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Asa ka karon si Rickson? Pero di ba siya motubag? Pisito, pinakinabuhi aoy. Ay lang paghilag niya, Binos. I-drop-tan lang ka sa inyo. No! Sino? Dilion ako mapawala sa amo. Naglibog pa ko kung saan ako magpasabot sila sa mga magpapay ni Hitaboa. Nga si Rexon pa maging nagita ni Layla. Ambot ang tuntuhana, oy. Ngayong dali kay siya nakaliko aron pagpangita sa mikidnap ni Layla. Nauli po naging sasmando ni Tito Luisito. Digoy, Ay, ma'am. Askang kapuyang lakaw. Huway tumong. nagkakontakay na ba mo, Sir Rexon? Busy mang linya siyang phone, ma'am. But asa na kato siya sangko sa iyang pagpangitang Layla? Kisa magyud kang mikidnap ni Layla, Digoy. Suma sa ko nakita, ma'am. Mura man sila og mga professional gyud. Huwa na. Lain na sab ning problemahan ni Luisito. Yun na, hay naman si Sir Luisito, ma'am. Tuwa siyang kwarto. Magpatawag ra siya kung manawag ng mga kidnapper. Askang mingawan ako ni mo, ma'am. O, sabi ko, Kuan, ma'am. Laya sa kong lakaw nga wa ka, ma'am. Eh? Oh. Honest, ma'am. um, Okay ra gyud to nga mangita kong Layla dito sa norte kon kauban pa kanako. Okay ra gyud kay. Sana all. huwa nang po'y kapuslanan ay mong pag-adto sa norte, good. Kay wa man gyud to'y tumong. Wagot kay gisundan, di ba? Mao na. Mao bitaw, ma'am, nga nalibog lang ko sa plano ni Dong Rickson. Ngano kang gusto magin siya nga adto siya sa south unya ako gipaadto sa norte. Unsa man sa imong tan-aw ang gibuhat ni Rexon, Hadigoy? Ako na siguro, ma'am. Nga sure gid siya siyang kaugalingon nga adto niya pangitaon si Layla sa south. Mao ba? Ay, dawi. Lakman ang tanapultahan ni Nisbay. Ano kanino? Kalibog ay. Hain magkama kidnapper. Ano ilan naman lang kung ipasagdan ni Nisod? Gutom na rabada. Mangukay ka akong pagkaon sa kusina, no? Gusto, ako sa siyon sa kusina. Tudurab ko'y malamoy dito. Hala! May giluto man day din eh. Init-init mang pagkaon. Doon nagluto din eh. Ni ay doha kaputahing sudan nga giluto. Humba o pakbit. Ang ako mga paboritong giluto da. Suwayin ko di abli ni ubang pultahan din sa kusina, be. Oh, lakman sa din eh. May nanuktok sa pultahan. Kitas gawas. Ako din sa sihon. Kisa ka na nanuktok. Nakalakyod. Hoy! Nakalak, hoy! Kisa makanaas gawas! Hoy! Lakap! Ikaw ginang nasa sud? Rexon? Ikaw sa nasa gawas? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!